Hi guys. Di agi waho si along sungsung guys, nakuha puting. Anak guys kay nanon pa na yung unod gamay. Tambag uhaw ko man kadag tubig. Tapag duha guys aga sa buwan sa sapa oh. Gijaka. Huwag na ulong tubig no? Kayo, ligo. Dami dito ning luar mga lubilong no? Makabot ra. Long, basa na imong likod long. Muning sagom naman in town kada na long. Ay, gabi na. Dami pagtubog humay guys, basta way sagbot na. Dami din po siya ginuan. Dapat nga giuria. Ang aning mga humay ani guys. Napay na yellow na ato siguro na una dyan na siya tanam diha. Tubigan pa nga dapita. Tubigan po siya ani guys na ano man ani. Katurang dapita ato. May minus uguan tubig. Katong gihagnotan. Di na saling sungsung guys. Walhon bitaw na long. Ay alimatok guys. Oh no. Wag. Wag. Oh no. Ha? Nasa Monte El Gelo, nasa pilit na. Pilit lo. Ay alimatok. Bukawin ang spotok ina mo. Ha? Kira gikurentihan. Ning ground. Muot eh. Okay. Tambag uhaw long. Ipang-uhaw guys, kaya wa makadag tubig. Pati ang kau abi na gidang uwag. Walang po na gida kaya abi na gisingit. Oh guys, nang inom sa tubig gustang kay giuhaw diyan napi kay hun kay hun. Gasa ka na to ni. Ay, Jilo? Jilo, nagjaka na magkalang sapa. Ala, gaban nga ni kagalimatot. Ano ba ta? Talawa na ni guys, Talawa na ni guys. Ang kurma ni Jilo. Yay! Lang. Nawa guys, tanawa si Jilo. Ang Jilo! Wah, nagjaka sapa. Pantay sa alimatek long. Guys, ito inalibang guys. Ala po rin sa nagkaan. Asal batas wawag. Guys, nalibang. Ala guys. Darag wawag. Tuwa ng ilaw. Itaw, di ko karaig butang sa kuwan binuang rato. Kasi angke.
Okay guys, diyan na. Dali naghatid og pagkain guys. Si Along Jilo. Bang, butulong ang laon. Sa dun lang po ni si Jaho. Naruton guys, kay humok na. Oh. Bang. Naa sila guys. Daghan man sila kit sa baniag mga bata. Ag nangatog. Murag na asmailin ba? To mang pinawahi. Kinsa man da Judith. Ay si DC Nes. Mas DC? Si DC din nabilin. Anas DC pun. Ibu deh tarun nih. Ibu. Nana sila guys, paingon na. Nagdag pamahaw. Ato sa pate. Ay, kamaan. Kalukoy. Sa kayong i-vlog sa ding mga bata ng lukso. Anong sapa, be? Ali, ante. Ako din nang ihip. Ang ko ganihada, re. Bang! Wow! Uy! Ginoo ko! Long! Ang imong sampot mo! Ang imong giuna! Naundak! Ginoo ko! Uy! Ginoo ka naman kabataan! Karon bitang lam kay lupan na mo sa una. Long. Lupan ni namo sa una sa gagmay pa mi arong ulaom. Saman. Kanang kalihan. Kalihan ug bani sa saging. Ingana. Hoy, guys. Naman siya. Hoy! Kinuo ko! Long! Hinay-hinay long! Delikado! Ang sini mga bata guys, no? Along! Amping long! Sakto na long kay di ka doon na lang mahadlo. Nilas mo pa. Dinday. O karon guys, ni ay daang ingaani guys ug gatas. Unsa pa ni? Nay gatas guys. Kay maglamaw. Oh, andiyan na pibahon sa daan guys, Lang ko na. Na sila guys kaya hatid og pagkain. Di po may guys, ari. Maat. Liaw guys, naghatid na sila pagkaon. Tuwa pa dong, tuwa pa. Tuwa pa sila. Asang tagbuon.
agi mo tagbo ko. Lekay. Adi ah. Luwag man dali. Lugar man. Naa. Hello guys. Nana guys. Antina hello. Lihat sila guys. Dari si. Kung si Day Judith. Nagato na pagkaon. Dawa talong. Pinuo ko, intaan pa sila Judith, nagalisit-lisit. Sana guys. Ombak dayon. Uy, Bagsyon! Ginoo ko ni Apel mampad kag lukso. Uy, kabado. Kabado. Tara pagkawa. Uy, sa bidawag, nabotol ka dito. Lawi biguhan na dari sapa, guys. Ara gialihan day, mulaong gud ni. Lang gialihan mulaong. Tuwa gialihan ni. Rundoy. Nah, tuan. Mo ni tubod sa naugang sapa. Namura. Mo ni. Ano na? Kabuot. Mga anak. Lamo. Ulong. Alin na mo lang. Nanay Desi, naghuhukan na Nanay Desi. Salamat Nanay Desi. Yan, sabi ibu na. Karon di ko day. Oh, very good ka din Nanay Desi. Wow. Uy, what niyo mo? Ni ko wilaran. Human road po. Dahil naman ba nagitiman. Bako. Toya. Tuan nagbatang. Nanay Desi, saan na? Mereka dagat. Uy, inday na limatok dagat day. Ay, yan. Yan. Oh, tatay, oh. Lo. Guys, magkaan nami. Ara magkasutsut ante. Sutsut ka jug sagbot. Kasi ito ko man ikaluan hapon siguro. Isa na nga ka mga tukod sabaw. Ante. Magkuan minudo. Amisado. Ubus na. Kaya ano man tilaw sa hangin. Kainan-unan guys. Ang lumba. Lumba. Ay, lumba. Ito nga na to. Ay, kaya. Kana. Baliha. Hindi naman ma-open lumba. Siguro ni. Lumba. Guys. Mga jepog inan-unan na. Usap tingnan na Inan-unan nga danggit. May sili. Ano ba ito yung sili?
sila guys kay baboy man na. Ari sugas tiguang. No. Ya sira sugas tiguang re. Nong, kay sedaan nga baboy po. Kana inong pansitlong makaang ko na. Kain na ni guys. Maganda din sa taas nga lang sa anak sa Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat Ginoo ning grasya nga among pagkakanon Lord God. Salamat sa naghatod ani Lord. Panalangin niya sabi sila nagandam ni ini. Nanta daghan pang grasya mabot ka namo kining tanan gi pangayo diha kani magipasalamatan pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Salamat sa anak sa Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Dali na mo lang. Ante. Ay, mahadok sa kuan pansit. Amo, dahil sudan mo. Amo. Amo. Ante, dali na ante. Yay! Kain namin guys. Oh, adto pa nga si Babaw. Lagi sa kadupa. Para magkasut-sut, magsagbot. Saya kain koran. Gikan ana, agbasa kanini ang green nga. Ani nga to ibabaw. Ani gikan ani ubos. Ana. Nga to ibabaw, nga to papud likod, nga to napa. Hello, Inday. Hello, Mami na. Ano kakit na si Jalan yun? Na, nabasa na guys. Ara nang basa sa nina. Cute ni mo. Parang ka ko sa anan bukama kaling basa. Hinday. Mahila ka nila yung dado sa yung Buyang sila sa laduan. Tamang-tamang sa basak di man. Oh guys. No, wa man to kay luto dugang. Hala na unsa ba mo? Kain namin guys, may pansit. Hindi ang ngayon hindi. Karanta tamar ka. Grabe to ka. Yan. Tama ron. Waterproof na. Tubig makatawa na. Na, maata. Why the Lord waterproof? Wak may tubig guys, imbas. Masuk nga ni dang sabaw nakalimot man. Don't stress your